HIV/AIDS Council sa Mandaue City subling ipa-reactivate sa City Hall. Tiniwakin ni sa pagsaka sa kaso sa mga nataptan sa mong matang sa Balatian. Si Nico Serinos report. Atul sa sinimana nga sesyon sa Mandaue City Council, gipasar ang resolusyon nga ginuso sa Committee on Health. Giauhag ni konsehal ni Risa Sun Ruiz ang pagpa-reactivate balik sa HIV/AIDS Council sa Dakbayan. Aprobado kining maong sugyot sa konseho. Ang lakang tungod sa pagsaka sa kaso sa nataptan sa HIV. Among the highly urbanized cities in the region, number 4 ang Mandaue City. And there is an increase in the incidence of cases, the teenagers, and most of them are MSMs, male, having sex with male. Gikaalarma sa konsehal nga usa ka doktor ang upat ka kaso nga natala nga nagkabata ang pangidaron 15 to 17 years old. Mao nga matud pa, importante nga aktibo ang council aron makaumol og mga palisiya ug programa sa Dakbayan. Policies and programs nga i-focus na good for HIV/AIDS for the entire year. Laing gikatakdang isugyot ug ipapasar sa konseho ang pagpalakip sa SK chairperson sa council ug pagpaaumento sa ilang budget. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.